Padayon zone, cellphone lang. Diha lang. Paglalang ba sa paglalang sa Ginoo sa tao, aduna na ba ang presensya sa tulo ka persona? Okay, sa paglalang sa tao, naa ba ang presensya sa tulo ka persona? Naaigsoon. Okay, itong basahon na. Okay. Ang Genesis 1:26, nag-ingon man siya dinhi. Og miingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Kinsa niingon ang Dios. Okay. Now, di naman nato lalison nga ang Amahan nagbuhat usab. Atong tan-awon si Kristo nagbuhat ba usab? Atong tan-awon. Kolosas 1 og 16 kung apmal ba diha ang gitawag nato og si Christ, no? Okay. Colossians chapter verse 15 og 16. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibok nga kabuhatan. Walay lain si Kristo, wala na siya lalis. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang diha sa langit ug diha sa yuta, makita ug dili makita, lingkuranan, harianon, kagahom ug panuan. So na si Christ igsuon. Ang Holy Spirit usab diha daan sa creation. Tanaw mo Genesis kapitulo 1, bersikulo 1 ug 2. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta awaaw walay sulod ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa ang tulo. Follow up. Okay, pastor. Lain follow up. Okay. Kay na pastor ba kay namagi kalibog kay ang gato sa nga usara ang naglalang. Si ang Dios lang Amahan. Okay. 4 minutes na bilin. 4 minutes na bilin, Nixon. Okay, go. Pero ang iyang pagka usara siya, pero naa ang iyang pagkatulo ka persona. Mao magud lang pagtuo, pastor. Usa ka pagka Dios, tulo ka persona. Oo. So, pero sa literal gyud, naa ang tulo ka ampad o gatupad. Dili not necessary mi yung kag nagtupad. Basta ato makita sa panahon sa creation, presente sila. Okay. Presente sila. For example, usay ang pangutana kung ang Holy Spirit diya sa Genesis 1 ug 2, igo raman diya sa tubig. Kung imong lantawon igsuon, naman sa tay makita dinhi. Okay? For example, tres, kay bug-os man ang akong kinabuhi dinhi kanako ug ang Espiritu sa Dios aniya sa akong ilong. So imong makita ang Holy Spirit mismo naa sa ato nga presensya sa matag adlaw. So kung walay question, natay na nga basa diri nga involved ang tulo ka mga persona. Palay Nixon. Si Jesus Christ, pastor. So may pangutan ni Christ. Naapod ako pod klaro lang gid ako, pastor, naapod diha sa tulo bali ako sinugang sila. Sinugang ba? Sa creation day, dinya sa Genesis kapitulo 1, presente silang tulo. Okay? Akong gibasa Kolosas 1:15, si Christ nagbuhat sa tanang butang. Okay? Ako sa nabasa diha ang Holy Spirit sa panahon sa gitawag nato og creation day. Presente silang tulo. 2 minutes na bilin John. Para pastor. Last na lang. Kinsa man ang mihuyop, pastor? Ang mihuyop. Ang mihuyop sa ilong sa tao, kinsa man gyud, ang tulo o ang Amahan ra? Wala tay mabasa kung kinsa sa ilang tulo, pero ang word nga Elohim nag-refer sa tulo. Kaya ang word nga Elohim igsuon, ang word nga Elohim ma-refer sa Amahan, ma-refer sa Anak, ma-refer sa Holy Spirit. Okay? Igsoon, nakabsan naman ta sa itong panahon, lamiun ta kay isaysay og taas, pero kay dinhir magyutob atong panahon. So salamat sa imong pagpanawag.